Luke chapter 22, verse 19 now to verse 24. And he took bread and gave thanks and brake it and gave unto them, saying, This is my body, which is given for you. This do in remembrance of me. Likewise also the cup after supper, saying, This cup is the New Testament in my blood, which is shed for you. But behold, the hand of him that betrayeth me is with me on the table. And truly the Son of Man goeth as it was determined, but woe unto that man by whom he is betrayed. And they began to inquire among themselves which of them it was that should do this thing. And there was also a strife among them, which of them should be accounted the greatest. Masaya. Og siya mikuha sa tinapay, og mihatag og mga pasalamat, og mipikas ni ini, og mihatag nga to kanila nga nagaingon, kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo, kinibuhata sa paghandom kanako. Sa samang paagi usab ang kopa human sa panihapon, nga nagaingon, kini nga kopa mao ang bagong pakigsaa diha sa akong dugo, nga giula alang kaninyo. Apan tan-awa, ang kamot niya nga nagabudhi kanako, uban kanako sa lamesa. Ug sa pagkatinuod, ang anak sa tao, nakastudyo siya kabayan sa kaugalingon, si Jesus ang anak sa tao. Ang anak sa tao nagaadto ingon nga kini katakda na apan kaalawutan nganha niya ng tawhana nga pinaagi kang kinsa siya gibudhian. Kanang last warning ni Judas. Verse 23, og sila misugod sa pagpangutana diha sa ilang mga kaugalingon, kinsa kanila nga maugayod ang mohimo ni ining nga butang. Og usab dihay paraglalis diha kanila, kinsa kanila gayud ang pagaisipon nga nga labing dako. So my message tonight might be a little bit of a hyperbole, but I'm going to call my message Jesus' biggest stress during his earthly ministry. Ang pinakadakong stress, kabalisa ni Jesus atol sa iyang yutanon nga buluhaton. Magampo na ta, dahil ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Father, thank you for today, Lord. Thank you for your goodness to us. Lord, I pray, God, you'd fill me with your Spirit as I preach. Lord, it's an unusual message, and I need guidance. I need help. Lord, please strengthen me. Give me wisdom. We love you, Lord. We pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Now, it's very important tonight that you don't run ahead of my message. You cannot guess what this message is about based on the text. This is not the real text, so just wait till we get there, okay? This is introduction. Pagkatingala sa kadalo sa 12 ka tawo nga gipilit ni Jesus ingon nga iyang mga disipulo. Kini mga tao gipilit man ni Jesus aron muuban kaniya bisan asa aron siya mag-train kanila para sa pagpakailap sa mayong balita sa tibok kalibutan human sa pagkabanhaw. Kini mga tao, you understand, ang paglaom sa tanan future generations depende niining mga tao. Ug kumulantaw ka sa ilang batasan niya ng tulo ka tuig, samtang si Kristo nag-train kanila, matingala ka sa ilang kadalo. Napuno sila sa incredible selfishness. Sa atong teksto, karon, si Jesus, bago pa naghatag kanila sa ordinansa sa Lord's Supper. We have somebody standing at the door. Si Brother Michael, makaatiman ba sing? I don't know, kinsa ni? Ikaw, Kayla? What did she say? Oh, it's the coconut people. Of course, timing. I forgot they were here. Just tell them they have to come to church or we don't let them have our coconuts. So. Balik na ko. Sa atong teksto karon, si Jesus bago pa naghatag kanila sa ordinansa sa Lord's Supper. This do
in remembrance of me. Bago pa siya nagpasabot kanila pag-usab nga siya sa dali madugay itugyan nga to sa kamot sa daotang mga tao kinsa magdagmal kaniya o mulansang kaniya sa uska cross. Dugang pa, bago pa siya nagpahayag nga naay usa uban kanila nga mubudhi gayud kaniya. Ug unsabay makit-an nato nga nahitabo sa sunod. Human sa tanan niyang gisulti, ako hapit na mamatay, do this in remembrance of me. Ayaw kalimti ang akong pag-antos. Tanan niya na. Unsabay makita na to nga nahitabo sa sunod. Look at verse 23. And they began to inquire among themselves which of them it was that should do this thing. Na this thing meaning betray Jesus Christ. O sila misugod sa pagpangutana, diha sa ilang mga kaugalingon, kinsa kanila, maugayod ang mohimo ni ini nga butang. Usa man kanato? Mao ba? Kinsa ba unta maghimo sa ingon? Unsa siyang klase sa tao nga maghimo niya na magbudhi sa atong manluluwas ug Ginoo nga si Jesus Kristo? Kinsa ba? Dayon, sa sunod verse, diretso sila mibalik sa ilang paborito nga hilisgotan. Una naghisko sa kinsa ba ang tigbudhi? And guess what? That reminded them of how wonderful they were. I struggle with that sometimes. I remember all of a sudden, and I have to remind Beth, because she forgets all the time how wonderful her father is. So does Flory, and now Miley, all of them. Silang tanana din, tanana kong anak na babae, wala appreciation, wala man. And I recently learned the word for appreciate. It's deep. Do you know it? Huh? I can't hear you. Bagdayig? Like praise? No, it wasn't that. I know that word. But there's a word that means appreciate, like mag-isip nga bililhon. I can't think of the word. I'll look it up later. I read it in Luke this month, or this week. Let me get back to the sermon. Sorry about that. Diretso sila mibalik sa ilang favorite nga hilisgotan. Look at verse 24. This is incredible to me. And there was also a strife among them. Which of them should be accounted the greatest? Ugusab, dihay panaglalis, diha kanila. Kinsa kanila gayud ang pag-aisipon nga labing dako. Hapit na ko mamatay. Ug usa kaninyo ang mubudhi nako. Kinsa ba? By the way, murag ako mahimo mas nindo sa ako ang pinaka-importante. Can you imagine that? Kang kinsang huno-huno magdagan sama ni Ana. Hapit na ko mamatay. Mura. Pero why, klaro! Kung ako man gani si Jesus, ganahan ko mo singgit, hello! At kumiingo nga hapit na ako mamatay! Ug kana lang ang inyong mahuna-hunaan? Kinsa ba mahimong labing dako? Kinsa mahimong bantugan nining kalibutana? Kana ra ba ang inyong tinuod nga batasan? And here's the thing. This is at the end of the 3 years. Nag-uban sila niya 3 years. Can I just take a time out? This is not the message tonight. Can I just say, it takes a long time for Jesus to uproot the selfishness and pride from our hearts. 3 years. Og mapagarbohon, og dalo, gyapon sila. Dugay na ang paghagot ni Jesus sa pag-ibot sa garbo o kadalo gikan sa atong kasing-kasing. 3 years! Wala pa. O kini dili man ang first time nga sila nag-ingana. This was a habit with them. Let me show you a couple. Mark chapter 9 verse 31. Diri makita na to pag-usab. Si Kristo nagsulti nila, hapit na ko mamatay. Ang adlaw mo bot nga ang mga tao magpatay ka na ako. Mark chapter 9 verse 31.
Mark chapter 9, verse 31. Kunanas, amen? For he taught his disciples and said unto them, the Son of Man is delivered into the hands of men, and they shall kill him. That's pretty clear. Klaro man. They shall kill him. And after that he is killed, he shall rise the third day. Kaya siya nagtudlo sa iyang mga tinunan, ug miingon nga kanila, ang anak sa tao gitugyan nga to sa mga kamot sa mga tao, ug sila mo patay kaniya. He's saying, ako man mamatay. Ug human nga siya mapatay, siya mabanhaw sa ikatulo nga adlaw. You think somewhere in there they would start listening. Pero ang Biblia ninyo, wala sila nakasabot. Look at verse 32. But they understood not that saying, and were afraid to ask him. It was so far from what they thought Jesus was going to do. Dili sila maka-imagine. Verse 33. And he came to Capernaum, and being in the house, he asked them, what was it that ye disputed among yourselves by the way? Meaning diha sa dalan. So kinangnaitabo. Verse 31. Si Kristo na giyon, mamatay ko o mabanhaw. Pagkahumanda yon sa iyang pagpamahayag nga siya mamatay. Samtang naglakaw sila padulong sa Capernaum, si Jesus nasa sa unahan, sila nagsunod ug nakaduol siya sa panaglalis nila. But you know how, just like kind of here at Truth Baptist Church, kung naay panagbingkel kang tao magtago niya na, you know what I'm talking about, maghonghong sila, maghatag sa dirty looks kung ang pastor dalit mo bantay, di ba? Kabalo mo niya na. Kanayang gihimo. Naghilom-hilom sila, pero nakaduong siya sa ilang panagbingkit. Dayon mobot sila sa balayog, si Krishna matana. Unsa bayan yung kipanaglalis? Wala. Okay rami. Maulaw na. But look at verse 34. But they held their peace. Maulaw sila. For by the way, they had disputed among themselves who should be the greatest. Apan sila nagpakahilom, kay diha sa dalan sila na naglalis, diha sa ilang kaugalingon, kinsa gayo ang mahimong labing dako. There it is again. I'm gonna die. I'm gonna be better than you. What's the problema nining tawhana? Pero dili ka na lang, napailain. And by the way, these are all different times. These are not the same story. I was very careful. Naglantaw ko. These are all different times. Let's read another one. Matthew chapter 20, verse 18. Matthew chapter 20, verse 18. It seemed almost every time si Jesus naging kanila nga sa plano sa Ginoo nga mamatay siya, ilubong na banhaw, halos almost every time. Sa sunod, pipila ka verse, makiglalis na sila. O pareho man ang panagbingkil. Look at verse 18. Behold, we go up to Jerusalem, and the Son of Man shall be betrayed unto the chief priests and unto the scribes, and they shall condemn him to death. And they shall deliver him to the Gentiles to mock and to scourge and to crucify him. And the third day he shall rise again. Klaro man! Then came to him the mother of Zebedee's children. Then, sunod. Dayun. Then came to him the mother of Zebedee's children with her sons, worshiping him and desiring a certain thing of him. And he said unto her, what wilt thou? Meaning, unsay mong buot, unsay mong kitingoa, unsay mong tuyo. She saith unto him, grant. Meaning paghatag. Is that how they translate it? Oh, I don't know if I didn't copy and paste the verse. Grant that these my two sons may sit, the one on thy right hand and the other on the left hand in thy kingdom. Okay, so watch the story. Si Jesus nagingon, muadto ta sa Jerusalem, itugyan ko nga to sa kamot, sa mga daotang tao, sila magpatay na ko, ako ilubong, ug mabanhaw sa ikatulong adlaw. Dayon ang mama ni James and John, the mother of Zebedee's children. Si James ug John ang mga anak ni Zebedee. I don't think we know their mother's name. Ang mama niya niabot because they asked her to. Si James and John nagsugot niya, hey mama, basin si Jesus mo uyon kanimo, ikaw na lang maulaw mi mga ayo. That's what's going on here.
Because in another place, it says they asked themselves, but they asked through their mother. Just like kung ang tao maulaw, ganang mga ayaw sa pastor, sa naitaw mo doon dire, kayo ang uban mag-ana. Di ba? Kana ang mo. Mama, ikaw na lang mangayo. Huwag mong silang hangyo. Jesus, kung magpahimutang na ka sa imong gingharian, na may simple nga pangayo, kana nga, usa, kana mo, maglingkod sa imong right hand, ang pinaka bantugang nga position, o ang lain sa ikaduha. That is the left hand. You know what they're saying? We want to be labing dako, and labing dako number 2. That's what they're saying. I'm gonna die. Oh, basin ako ang pinaka-importante. Ganang kumatanat, seryoso ba? Wala pa ka muna nakadoon sa iyang pulong? Hapit na siya mamatay, huwag maghuno-huna ka, kinsa magrespeto na ako. Wow! Murag matag panahon nga si Jesus magsulay mo pasabot kanila kabahin siyang kaugalingong kamatayon. Ang ilang huno-huna diretso mo lukso ngadto niini. I want to become the most powerful. Ako. Ang tao magrespeto na ako. Magtapad ko ni Jesus. Kamu ang mga gagmay. Ako dire. Kana ko, nawat sa mang kamo. What is wrong with you guys? How can you be so self-centered, so self-loving? I love me so much. Kihon sa nga kamo ingon kahangol. I learned the word hangol this week. It's very strong. I asked that to Gillette, and she went, O Pastor Mike, kana dali ang tanan disipulo. Duha na lang naghangyo ni Ana. Mao ba? Tanawang verse 24. And when the 10 heard it, kinsang naghangyo? Duha. Kinsa nabilin? 10. And when the 10 heard it, they were moved with indignation against the 2 brethren. Hugsa diha nga ang napulo nakadog ni ini sila natandog uban sa kalagot batok sa duha ka managsuon. Ako mo tanat. Nga naman sila nalagot. Kay kana pur ang anaa sa ilang kasing-kasing. Naunhan lang sila. Nagsulay lang ko mo nga mo pakita kaninyo nga ang pinaka suod nga tigsunod ni Jesus atol sa yang yutanong kinabuhi. Bisan sila man napuno sa garbo o kahangot. So don't get too disappointed when other people are dumb. The best Christians at the time of Jesus were stupid until he died on the cross. Sometimes they dropped mugs during the preaching. It was terrible. So much sarcasm. Can you just see it? Take this cup and divide it among you. Kaboom! Oh, come on! You ruined the entire story. But here's the truth tonight. I put this text, Luke 22, in my sermon ideas list. And I put a note, something about the people who are closest to Jesus were still so selfish. Ang mga tao nga pinakasuod ni Jesus, samtang buhi pa siya dari, silang tanan, hangol yun. Silang tanan ay uska theme song. Me, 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 me. Hi, Mimi. Musta ka? Mom Farah, you have very selfish children. Mimi, my...
kanako ug aqua. Kanang ngalan sa imong mga anak. But I put that idea in my sermon list. Ug ang balang espiritu diretso nagdugang sa hunahuna. Pagkadalo sa ilang batasan. But the truth is, si Jesus wala kaayo na samok kabayan niya na. Wala kaayo siya na hinawain nila. Bisan luoy nilang batasan. Balik na ta sa atong teksto dito sa Luke 22. Go back to Luke 22. I want to show you Jesus' response to their behavior. Luke 22 verse 24. And there was also a strife among them, which of them should be accounted the greatest. Ug usab dihay panaglalis diha kanila, kinsa kanila gayud ang pagaisipon nga labing dako. Now, tanawa ang pagkakolma ni Jesus sa iyang pagtagad ni ini nga kahangol. And it's not the first time. Look at me at verse 25. And he said unto them, the kings of the Gentiles exercise lordship over them, and they that exercise authority upon them are called benefactors. But ye shall not be so. But he that is greatest among you, let him be as the younger, and he that is chief, as he that doth serve. For whether is greater, he that sitteth at meat, or he that serveth? Is not he that sitteth at meat, but I am among you as he that serveth. Ug siya miingon nga to kanila, ang mga hari sa mga hentil nagpakaagalon ibabaw kanila, ug sila nga naggamit og otoridad nga kanila gitawag nga mga magbubuha og mayo, apan kaninyo dili mahitabo ang ingon. Apan siya nga labing dako dinha kaninyo, itugo kaniya nga may sama sa mas manghod. O siya nga maong pangulo, ingon nga siya ang nagasilbi. Kay hain man ang mas dako, siya nga nagalingkod aron mukaon o siya nga nagasilbi. Dili ba siya nga nagalingkod aron mukaon? Apan ako aniya kaninyo, ingon kaniya nga nagasilbi. Si Jesus kalma nga nagtanaw nining dalo nga mga disipulo simpleng misulti. Kabalo ko nga ang inyong paagi sa hunahuna, komen kayo diha sa dawtang kalibutan. Pero lahi manggod atwa dari sa akong gingharian. Wala siya nasamok, just we're not gonna do it that way. Dili sa akong gingharian, dili ta magingana, dili ta magingana. So I can't get that phrase out. I want you to notice the calmness. Sa diyang si Jesus nag-atubang sa kadalo, garbo, kasina o uban pa, wala gayud siya nasamo kayo. It's a strange thing. Ang mga tao nga suod kayo niya, dul kaniya, kanunay, mag-uban niya, magkaon uban niya, natulog sa priyo nga dapit, kanunay. Dalo, mapagarbohon, masinahon, pero wala kaayo siya nasamok kabahin niya na. Here's the truth of the message tonight. Naiusa lang ka butang. Usa lang ka problema diya sa kinabuhi sa mga tinunan nga makanunayon nagsamo ni Jesus. O kana maong ilang kakulang sa pagtuo. Turn to Mark chapter 4, verse 40. You never see Jesus getting upset because people acted like people. Pero kung mukita ka, ganang ka mukita sa panahon nga si Kristo na samok, na hinawain, na disappoint. I don't mean angry, syempre wala siya nakasala, pero na disappoint. Lantaong mga story, di nakulang sila sa pagtuo. Nakulangan sila og pagtuo. Mark chapter 4 verse 40. Kininahitabo diha sa sakayan sa dagat, diha sa panahon sa bagyo. Sila nahadlo kung nagpukaw kaniya. They said, Jesus, don't you care? Wala dili pa ka magpakabanan nga mamatay mi karon. Verse 40, Mark chapter 4 verse 40. Kuna na say amen?
And he said unto them, why are you so fearful? Right there, fear is the opposite of faith. Doubt is not the opposite of faith. Fear is the opposite of faith. Why are ye so fearful? How is it that ye have no faith? Ug siya miingon kanila, ngano nga kamo mahadlokon kaayo? Ngano nga kamo walay pagtuo? How is it possible? Kanunay magubanta, makakita ka sa mga milagro, nakaduong ka sa akong mga pulong. How is it possible nga wala mo pagtuo hangtod karon? That's when Jesus got upset. Not angry, but disappointed. Ang pinakadakong kabalakan ni Jesus, or maybe we say, kabalisa ni Jesus, may tungod sa iyang mga disipulo, maong ilang pagtuo. Ilang pagtuo. Usahay, stricto kayo siya, dali gayud siyang mibadlong kanila. Pero, if you read the Gospels carefully, kini imong mamatiktan, nagreserba siya sa iyang pinakamakasakit nga mga pulong alang sa pagbadlong niya sa ilang pagkawalay pagtuo. His harshest correction was for faithlessness. Turn with me to Matthew 17. Nainumdum ba mo sa story sa diyang si Jesus niya dito sa bukid uban ni Peter, James, ug John, and the Bible calls it the Mount of Transfiguration, na sila nakakita sa iyang himaya, na siyang Diyos nung himaya, nagsilak ang iyang sanina sa naputi na gayod. Dayon sila minaog nagikan sa bukid, ug dito sa ubos nga bahi, dapit, na tao nagdul kaniya, nangayo palihog tabangi, ang ako na gisudlan siya sa yawa, o gimong mga disipulo, dili makatabang niya. Do you remember that story? Have you ever read Jesus' correction? Look at Matthew 17:17. It's harsh. Matthew 17:17. Then Jesus answered and said, O faithless and perverse generation. He's talking to his disciples, not the man. How long shall I be with you? How long shall I suffer you? Bring him hither to me. Bisaya. Unya, si Jesus mitubag ug miingon, o walay pagtuo o masupilon nga kaliwatan. Unsa pagkadugay nga ako makiguban kaninyo? Unsa pagkadugay nga ako mo antos kaninyo? Tada siya doon nganhi kanako. He called them perverse, twisted, wicked, rebellious, masupilon. Sakto supilon? Masupilon. Iyang gisulti, unsa pagkadugay nga ako kinahanglan mo antos sa inyong batasan. Wow! Not when they were selfish and proud, when they were faithless. Dayon, para na ako, mura kang pinakamakasakit. Dada lang siya dere. You know what he's saying? Ako na lang. Di ninyong kaya, ako na lang. I'll take care of it myself. Akong gihatag na ninyo ang otoridad, ibaba sa mga yawa, pero nakulang yun mo sa pagto. Ako na lang. Ouch! I'm just trying to show you in a little bit, just a few illustrations. Jesus' greatest concern in the lives of his disciples was their faith. Ang ilang pagtuo. Tungod kay siya nahibalo nga ang ilang umaabot nga kauswagan o kapakyasan magdepende niya na. Faith is the victory. And a lack of faith is defeat. I'm just trying to say tonight, ang pinakadakong kabalisa, pinakadakong concern sa atong Diyos, diha sa atong mga kinabuhi, mao nga atong pagtuo. Atong pagtuo. Faith is the difference maker.
Ang pagtuo mao ang paghimo sa diferensya, sa kalinhan sa atong kinabuhi. Turn with me to Matthew chapter 8, verse 10. Matthew chapter 8, verse 10. Matthew chapter 8, verse 10. Kunana, say amen? When Jesus heard it, he marveled and said to them that followed, Verily I say unto you, I have not found so great faith, no, not in Israel. Sa diyang si Jesus nakadong ni ini siya natingala ug miingon ngadto kanila nga nagsunod sa pagkatinuod ako mag-ingon nga kaninyo ako wala nakakaplag sa ingon kadako nga pagtuo wala sa Israel. As far as I know, there are only two things that the Bible says Jesus marveled at. Sabi niyo marvel? What is the word here? He marveled, siya natingala. Naidua lang kabutangan nakita nako. This isn't in my outline, but I believe this is true. Right here, Jesus marveled because of great faith. And in other places, he marveled because of small faith. Natingala siya, bisan daghang milagro, ang tao dili gyapon mo tuo. O diri natingala siya kay nay Gentile, Roman soldier ni, nga nakasabot si Kristo na autoridad. Sa mga ako na autoridad, ibabaw sa sundalo, ako musugo, siya mutuman. Kini nga tao si Jesus Kristo, siya ang Diyos, siya makasugo. O ang tao nga, layo man dito sa akong balay, siya magsugo, gikan dito, diretso ayaw ka na nga tao, tungod na siya autoridad. He understood. And Jesus said, wow! Woo! Wala ko nakakita, wala ko nakakaplag sa pagtu sa maniyano sa bisan sa mga Jews. Ang Gentile lang. But I want you to notice the word found. Naidakong diferensya sa kaplag o kita. Ang kita usahay dali gituyo. Ang kaplag gituyo. Ang kaplag mao ang pagkita tungod nangita ka. Unsay gipangita ni Jesus samtang nagkinabuhi siya diri sa kalibutan. Pagtuo. Lig-on nga pagtuo. Pagtuo. Let me tell you what Jesus is looking for in his church today. Pagtuo. But without faith, it is impossible to please Him. Apan kung walay pagtuo, dili mahimo ang pagpahimuot kaniya. Og sa kadlaw, si Jesus mo balik dari sa kalibutan sa pagkuha sa iyang katawhan pabalik sa langit. Unsabay, imong hunahunahon nga pangitaon niya kung siya moabot dari aron sa pagkuha kanato. Go to Luke chapter 18, verse 8. Luke chapter 18, verse 8. Excuse me. Luke chapter 18, verse 8. Kunana, say amen? I tell you that he will avenge them speedily. He's finishing a parable, an application. And then he changes subjects a little bit. Nevertheless, when the Son of Man cometh, shall he find faith on the earth? Ako magsulti kaninyo nga siya manimalo sa lang kanila sa madali, bisan pa niyana. Sa diha nga anak sa tao nagaabot, siya ba makakaplag o pagtuo dinhi sa yuta? Unsa ba ang pangitaon kung mubalik na siya? Pagtuo. Pagtuo gyapon. I'm trying to say tonight, the Christian life is a life of faith. Ang Kristohanong kinabuhi, o sa kinabuhi, sa pagtuo. Are you listening to me tonight?
We walk by faith, not by... We walk. It means magkinabuhi. Lakang. We walk by faith. Kita maglakaw, pinagi sa pagtuo, dali pinagi sa makita. Pwede ba kung mga tanan nimo? Simple kayo karon. Kumusta ba ang imong pagtuo karong gabi? Kumusta ang kalig-on sa imong pagtuo? Unsa ba ay nagpuno sa imong kasing-kasing karong gabi? Pagtuo o kahadlok? Usahay malibog ang mga tao, kita maghuno-huno, kung nako'y pagduda, wala ko'y pagtuo. That's not true. Ang pagtuo, kanunay, na ay nasagol nga pagduda. Kaya kung wala'y pagduda, nga naman kinahanglan sa pagtuo. Ang pagtuo, maong decision, nagduda ko, pero nakakita ko diri, ug ako magbuha, basehon sa akong nakitaan sa Biblia. Was that close enough to the English? I will act based on my faith, not my doubts. Faith always includes a mixture of doubt. Always. Usahay, magkaila ko sa mga tao na kalibog kabayan sa pagtuo. They think, if I'm not 100% sure that God will do it, then He won't answer my prayer because I don't have enough faith. No. Kanadali pagtuo. Ang tanan pagtuo na pagduda. Pero kung mag-ampog yapon ka bisan na pagduda, kanang pagtuo. Am I making sense to you? Ang pagtuo dali mapakyas hangtod magundang ka og ampo. Ang pagtuo dali mapakyas hangtod magdesisyon ka nga dili mo tuman sa sugo sa pulong sa Dios. We mix up feelings with faith. I'm asking you tonight, kamusta mong pagtuo? I don't mean, I'm not asking if you have no doubts. I'm asking how strong is your faith. Turn with me to Psalm chapter 112, verse 7. Psalm chapter 112, verse 7. Psalm 112, verse 7. I have a very strong disagreement with the translation of one word in this verse, so I'm just going to translate it my way. Psalm 112, verse 7. Kunanas, amen? He shall not be afraid of evil tidings. His heart is fixed, trusting in the Lord. Everybody look right here at me. The word fixed does not mean giayo. Fixed has more than one meaning in English, and in this one it means established. We can say we're going to fix it to the wall. That's taod. Or gipahimutang. Para nako, the most accurate translation of that word fixed is 3 words in Visayan. Lik-un nga gipahimutang. Dilit-dalit matarog. Like a tree is fixed by the roots. Kini nga building, na lik-un gipahimutang siya diha sa semento sa foundation. That's fixed. So I'm going to translate that as lik-un nga gipahimutang. Siya, dali mahadlok sa daotang nga mga balita, ang iyang kasing-kasing lig-on nga gipahimutang nga nagasalig sa Ginoo. Ang iyang kasing-kasing lig-on, siya dili mahadlok, hangtod siya makakita sa iyang tinguha, nganha sa iyang mga kaaway. Gipahimutang ba ang imong kasing-kasing diha sa pagtuo karong gabi? O magpalig-palig ka sa matag hangin na moabot.
Magduda, basin mo biya lang ko sa Ginoo. Lasod ni, basin ang Diyos dali magtabang nini nga panahon ha. Ang hangin sa pagsulay, mudangat, o diretso naghunong, basin magundang lang ko. Basin ikaw naghunong na karon, Pastor Mike, ang akong pagtuo dali ligon. Dali kong maluya kung ang pagsulay mo abot, kung masakitan ko, kung ma-discourage ko. Dali ko maluya sa akong pagtuo na ay kasulbaran para ni Ana. Are you listening? There's a solution for weak faith. Romans chapter 10, verse 17. Romans chapter 10, verse 17. Romans chapter 10, verse 17. Hunanas, amen? So then, faith cometh. Stop. Faith can come to you. Faith cometh. That means you don't have it, but you can have it. That means wala ka nagbaton niyana, pero makaangkon ka niyana. Faith cometh by hearing. Hearing what? And hearing by the Word of God. Busang pagtuo nag-aabot pinaagi sa pagpaminaw. Ug pagpaminaw pinaagi sa pulong sa Diyos. Kung na kay Biblia, makaangkon ka sa dugang pang pagtuo bisan kanusa. Abriha ang imong Biblia o pagbasa na. Hallelujah, akong pagtuo. Read the Bible. Faith cometh by hearing. Undangi ang pagbasa sa kahimtang, ang Diyos wala nagsulti ng pagtuo magikan sa sayong nga kinabuhi. Ang pagtuo magikan sa pulong sa Diyos. Read it. Memorize it. Meditate on it. Pastor Mike, naluya akong pagtuo. Mura gamay mong pagbasa sa Biblia. Pila ka oras uban sa imong higala. Pila ka oras sa lingaw-lingaw. Pila ka oras diha sa pag-play sa music. Piano, guitar, walay sala niya na. Pero kanadali magpalig-on sa imong pagtuo. Amen. Si ma-discourage ta, sumangita ta sa kahupay, diha sa mga butang gilingawan na to. We play the piano or we look at a cell phone. Some of those things are okay, but they're not going to strengthen your faith. Read your Bible. Read your Bible. Kung mapalid-palid ka, matagpanahon nga ang problema mo abot, read your Bible. Reading your Bible is like pouring cement into the foundation. Kana magpalig-on kanimo. Faith cometh by hearing, and hearing by the Word of God. Hey, kung nakay cellphone ug data, makaangkon ka sa dugang pang pagtuo. Pangitang mayong mensahe nga nagtabang nimo sa niyagi o paminaw pag-usab. Pero nako'y tambag para nimo. Abre na ang details sa sermon aron dali ka makakita sa mga suggestions sa ilalom. Kaya 3 minutes maminaw ka sa mensahe. Si Pastor Mike mobot sa title ug ma-distract ka. Uy, magbantay ko niya na. Amen. Maybe you can take your cell phone, turn it sideways. Aron full screen na. Dali ka makakita sa mga suggestion. Maluya ta sa atong pagtuo. Tayo maglingaw-lingaw ta. That's not going to strengthen your faith.
So kung maigo ka sa mensahe karon, Pastor Mike, naluya sa akong pagtuo. Well, you can fix that. Read the Bible. Memorize Scripture. Get off by yourself. Ato sa lugar maginusara. Aron makapokus ka, aron ang Diyos makastudya kanimo, ikaw makastudya kaniya, ipalig-on ang imong pagtuo, pinagi sa pulong sa Diyos. Kung maluyahon ang imong pagtuo, unsay mong ginabuha aron mo tabang niyana. Hoy, akong klase sa tao nga dali maluya. Ang tanan tao dali maluya. Ang pastor dali maluya. Kung maglaktaw ko sa pagbasa sa Biblia, duwa ka adlaw, I couldn't preach. Ang yang pag-alibay o basahang Biblia. Let's get back to filling our heart with the Word of God. Get back to memorizing Scripture. Ipalig-on ang imong pagtuo. God has given you the tool, but He's not going to force you to use it. Ikaw na lang. Tuko namang ulo, pero mata.